adlaw tayong tanan. So, karong adlaw day guys. Datay maduhon. Dahil nang kabitaw guys, sinugikan ko naghatod dilik para man kong Madam Antonina kahis. Nang ka, kita lawan ang lami arba humot. Humot! Diyan, pagkaon na kuhaan. Pagkuhaan nagsubok. Dapat ang adlaw, nangadyo ko ka nang naay katong nang hinlog ko dali ba? Nangadyo ko ka nang utanan, katong kaputod, o isa ka buok. Ang kaputod kay nahinugman, siya. Lamit tinaw, tambis tinaw. Hangi kumpara. Maori na, nahinog. Manang birahan ka ng buntag, ka rin, nangka nang gihapon. Salamat sa mga nang gihatag. Di arag tindok dahi guys, nahinog na da. Wa pa na nga wa pa kakatilaw na ito eh. Parang nagkaagaga na. Nagagapos alang buktan. Mas buktang leksi. Hay, mas lami. Mas lami rin o. Mas tamis na. Kuasa pagkaksilyo. Bawal mas mother na na. Asa tatay mo ka na nanay? Ha? Mukaan ka nay? Nang kadali? Kuan ragod ka ng tilaw-tilaw ragod. Bawas ikag. Kari kaya pa kaya ng tamisal ba rin? Gamay ragod nay? Bagod. Ikag mas mother. Nabitaw tambaw. Awa na rin tambaw. Kahit si Puli subok. Sa taas mo kung pang tingyanan. Habawa po ning silyuhan na yun. Wala ka, tingnan balik sa manik. Mukha ka. Ikaw, mas kantin ibutang. Kantin sa Alicia? Gisad? Pwede dahi. Pwede mo. Dagan na likod. Ang plano, hindi na kumutang sa kantin. Dahil na-respond. Kasi may nagluto na to. Ikaw gazid. Ako. Nakatagag na. Pagkaulan lagi po ito. Katagag ba? Nagpuhunan po doon ang rigkapin. Batong 40 na mga mantika. Ayan na, magazid na naman nga buhi. Taysa ko apat, tatapil sa din taysa. Okay, kung ako. Okay. Taysa. Kung ako'y guwapa, katong kong maridyo. Ako'y kung batas-batas sa subo ni. Namas lain mo. Hama, nakita mo? Nauli na? Bichatan ko sa kalita. Nakoy-klase karon ma. Di sila man yung mga anta guys. Mana ito sa mga tarari. Habay kayo ba? Nakangati alin. Ang sa kutsilyo ba? Aray. Asli mo yung film ni. Asli mo na. Tilawin na yung kanto niya. Vegetegas. Ataysa. Oil. Ataysa. Mas atay ni taysa. Mali na. Tingnan ka, Deron. Katong ganahan lamit. Tingnan ko lagi ko yun. Hindi ka nakahubak na nag-hibak mo ko gabi. Hilap ko marilo. Agkuhan siguro. Langalang. Kasi ganog agas. Way ligo. Tapos bing-bing ba? Ning eskwela. Wadiaga sila. Natus na marilo. Sa gamay, gabi ira. Diya tubig na to sila. Habitan na lang. Lisod na. Udah anak sa tiruan. Damas man. Ito sa suyatan din ko. Nakuyatan. Panito sa kuno. Ikaw. Dapat buksan ng imong tawid dito ni Tawag. Panito sa kuno kuyatan. Ano na may init. Ano naman ito na? Wow. Nagkuha man ng marilo. Precious! Precious, katawa ba? Di ba mo katawa? Katawa ba? Katawa ka lang. Naman na rin ka na si Musil. Mura mag-Amerikana. Anak ng-Amerikana. Makakuan ka kayo pagkita. Precious! Ba? Ayan! Precious! Precious! Pagkatawa sa Precious na eh. Mother, pasus ako ng Precious nila. Pasus on kang nanay Precious? Pagkatawa na eh.
Di magalis dalton mo suso. Pagkatawan ay. Si Alexis sa una kay nakasuso mas silingan. Silingan dito skuan. Precious! Bisa na cellphone ka na wa. Wa? Precious! Katawa ta ba? Katawa ta? Katawa sa ba? Katawa ta ba? Katawa. Sa programa grabe ka na nakuha ka ng floor. Hani na puwa, agka email. Agka email ka puwa. Alam mo nang kilay sirong man. Ikasabot pa si Zagi videohan no. Hindi mo katawa. Precious! Naman na, marag nawag kamera na yun. Sinanay na namin manood kamera. Lagi mo na po sa hilang kay buling ba? Precious! Ha? Parenti? Siyong imo. Ala, buwang na. Kaya na po. Ya, may nang bayan sa itong gapong. Awas, Precious. Awas, Precious sa kamera. Precious! Bakit sa naman yung mga kamera, Precious? Hi, mga guys. Akala may dapat na layo? Di na, oy, na, ikubag na pink. Tapos gawas. Ito man isang happy sa bunlan. Gilaban na ng mother. Precious! Grabe, pag ang naungarang ito, madagi mong naungarang puti, oh. Precious! Precious! Close open. Close open. Close open. Agi dyan kilay, no? Listen to Mars. Listen to Mars. Ini Salis Lumungo. Hani itong midaling, mihi. Mahi ka? Hunas? Buntag na sa buntag, day? Oo. Tanong ko dyan sa dukamuti. Baka mutiwasig tanong. Ako mo din kinas, kailan. Hello guys! Grabe, presko na kalugatang pangutok ron. Naligo ko kay kusig na mag-agas. Gani ha, awa may agas. Naligo po ko kay kuan. Nawan-uwanan ko gabi mo ng galabad ahang pangutok. Grabe gang bugas na napod. Dada ako likod guys kay mo pa paghumana hagligo. Gani ha, so pa ko naligo ang ikwas liksi. Dari sila sa Ate Esther, sila parami mayor, dari sa bahay, gani ha. Mo nagkabibog amang bahay. Tapos likod da kay agtawong dali rakado na nagko na. Tunay dagko. Pwede na ipares ditong kubasa, sinuban. Dari ko passion kay si Along Gabriel gana sila Queenie. Daghay ilang nakuha guys, hinog. Na naman daghang hinog, nang gitagos ilawom. Sila pod biuli gani ha. Nakakuha pod sila og daghang hinog. Naday kuno sa ilawom ag mga hinog. Wala na nasakpan. Sakto ra pod kay nagkaon pag ko nagrambol na paghang kaon. Wala gali na nakaon ag saging katong saging gitaw gani hagas nga katong arang dako Ang giputuran si Mayor kay makatilaw pod, nagputod ni Mayor tong dakang saging nga hinog, tindok putoy ngan, isnanay. Yeah. Kaya mapweda ni Ate Esther nga kuan banana cake, lami kadto kay init pa dada pay suma nila upaw. Biuli nga kuan. Unsa na? Suman nga saging, dugay ko kakuan. Mapati pagligo na hapon na kay grabe sa kaadlaw ang tubig way agas ni agas na karon ng hapon na gabi after kog uwan nag-upload ko kay kung di na ko makauli kasi ka jug uwan ang ngilat pud dari sa ako kay hala di lagi hinog wa nako-organize ang naong kay maranag naog kuan kana na asa na napuno nas bugas ngani ko basta mas stress mapunog bugas ang naong. Aslik sila to nag-snack kay damang pweda si parami og naghatid man sila parami og kuan. Kinang naay binignit. Manang kabibumi dari pangaon sa family house. Lami ka binignit mo nang gushan ko kaon kay nagkaon kog nangka. Ag saging wala pa nagikaon katong gipoto damo mayor ta padadtong gisud sa rep ja. Nagkaon ko banana cake, nagkaon pa ko binignit. Ya. Gikapoy po ko ron kay kanang gisugo kong Ate Flor de Lisa. Ay panggitabang sa ate kay luoy lagi pag ilahang kahimtang ron. Kay bawo nang siguro mo og nagtan-aw mo sa vlog ni Ate Flor de Lisa, Ate Monica si Jarmana. Kuan, kay bawo na siguro mo og nakatan-aw mo sa vlog ni Ate.
Na moto. Si Kuya Mario is napriso. Mo nang wa ko ning vlog jud guys, di man ang katenggod nga mo vlog, si ate ra gid ang gipahuwat nga mo vlog. Ja og mapuhon sayo sila atus Carmen kay na pa si kasuhon. Ja ako na malihog si ate sa mga papel diri nga ako haunon diri sa barangay. Ako na ra ning kuha ganina. Natong balik-balik lagi po kog munisipyo ja diri sa barangay hall. Ja naghatid po ko og pagkaon ni Kuya Mario kay kuan kanang wa lagi po'y pamahaw. Gahapon kaya was jay pamahaw pa ni udto kay wa po ko naghatid kay ingin mag naay pagkaon ja man pod lagi ko kahibaw nga wa di ay kay mawaw ra dapat dyan nga naghuwat pa text pa si ate mo pag text ni ate nga kuan dyan ang orasa lang pa nakuha guys kay basig na pa day mga hinog lami irman ni himuon og kuan juice ta silik si ato nagsadyo og assignment ha na gud na diyang gibawalan og cellphone kay nagkaniwang na lagi dya giubo naman po palabi siro pa nag-18 dito eskwelahan dya grabe ag basel sa amo ang kamong gayas among patanawon nagdabos na pag basel mo nang wa na dahil lami ag dahon dya ag sakyan na nila ate floor dilisa gibili na dari ari giparking sabay kay masayo man sila ang diyang kadlawon ato sila Carmen bawg makauban ba ko nga may maghatid ni Lexi may maghatid ni Lexi sa eskwela dahil pa ko sabay taghuat guys ug sa paghuat pa ko og kanang chat sa katunay pasud na trabaho karag kuan guys kanang basil grabing daghana lagi na jara atong ijom. Hindi ko mudabdab diha kay grabing katil na kadyo. Ang daghana kadyo. Bira. Yeah. Ganyan ako kita diha. Basel dyan na di ud. Di na ud, basel. Kanang na yung nga balhibo. Tara kutsing ati.